ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, radyo publiko, ang boses ng Pangulo. Radyo publiko, Radyo Pilipinas, radyo publiko, Radyo Pilipinas. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas, radyo publiko ng bagong Pilipinas para sa bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon na guugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas, radyo publiko, ang boses ng Pangulo sa Sogod 104.7 FM. Radyo Pilipinas, radyo publiko. Good morning, Eastern Visaya. Maupay nga aga. Good morning. Mayong buntag. Maupay nga aga. Good morning, Eastern Visaya. Rise and shine, Pilipinas, and good morning, Eastern Visayas. Today is Friday, January 30, 2026. Welcome sa edisyon sa programang maghatod kaninyo sa mga nagunang mga balita o kalambuan diri sa kanagbahin ng atong rehiyon, Eastern Visayas. Kini ang programa Good Morning, Eastern Visayas. Karong adlaw nga Biyernes, ubay-ubay nga mga balita ang ihatod gyud no sa puwersa sa Presidential Communications Office kun PCO, particular na gyud sa Radyo Pilipinas, Sugod, Borongan, Calbayog, Philippine Information Agency, and also ang atong affiliate station ang DYDC-FM sa Visayas State University kun VSU Baybay City, Leyte. Rise and shine kanatong tanan, rise and shine sa atong mga listener, mga naminaw karon pinaagi sa lang tag sa ka mga radyo. Happy listening kaninyong tanan, and also sa atong mga Facebook Live viewer worldwide. Good morning, good afternoon, and good evening. Okay, lahir ba gyud tao ga time zone. Sa kaladay sa Station Manager, Sir Dindo Alaras, sa Radyo Pilipinas, sugod kini ang inyong alagad sa kanginan. Makaban ninyo matag Biyernes, Ria Yang Mikate. And kauban nato sa Master Control, Engineer Nuki Parado, and also ang atong mga intern gikan sa Southern Leyte State University kon SLSU Main Campus. Kumusta mga ka-good morning, Evie? Kumusta man yung Friday? Hinaot nga, oo, maayo ang inyong pagmata, and hinaot nga full of energy ta karon no nga adlaw nga Biyernes. Oo, kay para sa ato mga empleyado, excited kaayo kay weekend na pod. O so good ugma, so karong adlaw tingtiwas so sa mga buluhat to no para later no makauli na and ma-enjoy po nila no ang weekend. Ayan, so good morning di ay sa atong mga co-anchors karon. Atong makauban diha no sa Radyo Pilipinas Calbayog, Sir ASMG Navilon. Diha sa Radyo Pilipinas Borongan, Miss Dayan Complon sa Philippine Information Agency kun PIA, Sir Aaron Cotihar, and also sa VSU DYDC-FM, Miss Micaela Gongora. And dili na ta maglangan pa ato nang sugdan pod no pag dawat usab no sa atong mga co-anchors aron maghatod gyud no sa ilang tagsa ka mga pasiunang impormasyon, and also sa mga latest update sa ilang area of responsibility. Unahon sa nato no sa Calbayog. Rise and shine kanimo, Sir Jean Navilon. Good morning, Eastern Visayas. Yes, madyong buntag, rise and shine, gihap kanimo, kauban na Ria, ug sa bugos nga management and staff sa DYESL sugod Southern Leyte sa pagbanguna ni Station Manager Dindo Alaras. Sugod man kan kaupod dayan sa DYES Radio Pilipinas sa Borongan City. Sugod man sa Station Manager Ruth Abunda ang
personnel sa DYES Radio Pilipinas Borongan ngan sugod man sa Baybay City kan Ma'am Micaela sa DYDC FM Visayas State University sa Navisca Baybay Leyte. Mayong buntag ng sugod man ang Information Manager sa PIA Samar, si Sir Aaron. Good morning. Open ko sa control si Engineer Juven Cardenas. Dito sa siyudad ng Calbayog, madurudampog. Pero naniniguro si Sister San nga makasiplat. Mahuruhagkot lagi hapon. Kanina paggawas ko mga alas 5:30 sa balay pag motorsiklo baka kapinit. Nangungurog na akong lawas sa sobra kapinit sa hangin. Hasta iton yan na, miskin may adlaw na. Baga-baga dito sa Europa nga ubaray ipikto ang sikat sa adlaw basta orasan kautuhon tungod sa sobra kapinit. Pero ayaw kit pag ampong o muran sa yelo kay imposible na ito. Pero dito sa Middle East nagyelo, urusahon. Ngan sa peace and order situation, naging mahimyang man ang siyudad sa Calbayog sa naglabay ng 24 oras sa waray mga untoward incidents nga nagkahitatabo. Pero la sa itong mga vehicular accidents, may dalang gayapon mga batanon din nga nagpapaspas sa nira motorsiklo. Nga ni yagin picturean itong mga batanon nga nagpaparumba sa nira motorsiklo. Sa post ni City Mayor Munmun Uy na nanawagan siya nga sino mga kilala sa nga mga batanon i-updanlasan kaganak nga di sa opisina para masagdunan. Asinani ka sagaran sa mga biktima sa vehicular accidents ang kaurugan mga batanon. Damuan na halipot laan kinabuhi dinis sa Calbayog tungod sa mga vehicular accidents. Yan, bueno, sa pagtaga kuryente naman nga di kita mga kabarangay sa FB page sa ko uno kita unta na may diba yun na power interruption, scheduled power interruption yan ang adlaw ug sugad man sa masunod pa nga mga adlaw. Mga pahibaro lang didi, pahibaro sa mga post didi, mga pasabot la nga kitaon takon may ada power interruption. O di power advisory, notice of scheduled power interruption. Yan na yan ang adlaw Biyernes Enero 30, 2026, Biyernes. Tiga alas 9 sinagang ngadto alas 5 sa kulop. Ang waray serbisyo sa kuryente mapiktaran dito sa barangay kag Salawsaw, Trinidad, Usabang, Basud ngan Kaumpan. Tungod din sa pagliwan sa naruba nga primary nga poste sa barangay Trinidad ngan conversion sa 1-phase to 3-phase primary line ngan line clearing sa barangay Trinidad ngan Basud. Buwas naman nga adlaw, Enero 31, tigang alas 8:30 sa naga, nganto alas 5 sa kulop, mawarayan liwat kuryente. Buwas ang barangay May Salong, Look, Himautan ngan Rojas sa
Lower Happy Valley. Distrito San Calbayog. Tungod din sa pagliwan sa base wire to insulated from Tabawan cut out to Himautan. Damo nga salamat sa niyo pag-intindi. Kung natitiro ko lang pariusan, pahibarosan, Calbayog Water Company. Kung natitirok la ang kuryente parihusan pagsalod sa tubig na ini nga mga affected barangays na nagtirok untas ang kuryente para sa scheduled power interruption. Alright, may nadidi mga pahibaro. And sa Melco 1, breakdown of generation charge para sa Enero 2026 rate schedule. Ang sa Melco 1 naghatag sa detalyado nga breakdown sa generation charge sa power supply sources ilarom sa Enero 2026 rate schedule covering the billing period November 26, 2025 to December 25, 2025. So, makuri basahon dito yan mga gunting ang mga litra. Kinahanglan na siguro patas unang grado sa naton mata. Yan para sa mga valued consumers and valued member consumer owners. GCash bills payment step-by-step process. Step 1, in-click on bills. Step 2, in-click on electric utilities. Step 3, search and click on sa Melco 1. Step 4, i-input ang bill amount, account name, and account number, pwede liwat, igbutang, and imo email address. Hinundom. Siguraduha nga sakto ang bill amount nga iyo ibubutang ay diri magpo-proceed ang transaksyon. Kung magbabayad laos na sa due date, kinahanglan igdugang ang 100 pesos nga line payment fee. Mawad to ang mga abiso, mga pahibaro sa ginpost sa FB page sa Melco 1. Sa pagtaga tubig naman, mga kasangkayan, dito sa Facebook page, Calbayog Water, New Water Service Connection Promo. Alright. Didi naman sa Certified Excellence Trusted Results ng Calbayog City Water Company Incorporated Water Testing Laboratory. Ang madinasigon nga nakabot ang excellent rating dito sa calendar year 2025 TT Scheme for Water Microbiology Testing Laboratory. Ang EU Trust ang nag-ihatag sa among inspirasyon sa Calbayog Water para ipadayon ang paghatag ng pagserbisyo with excellence. Congratulations! Ngadto sa laboratory team sa Calbayog Water, sa sining outstanding achievement. Congratulations! Calbayog Water Company Incorporated. May DD Service Advisory, Water Interruption, No Water Activity, distillation, cleaning of cut and cover, and pump sumps sa Kabatuan Pumping Station. Naka-schedule ini, human na, bali kakulop ini ngayon nga aglaw. Ngan, bueno, para naman sa itong mga headlines nga i-share niyan sa second 30-minute stretch on Good Morning
Eastern Visayas. Mga senior citizens, PWDs, o vulnerable sector sa Northern Samar, gin-tatagan oportunidad nga makatrabaho. 39 milyon pesos nga circumferential road ginpatuman sa Samar 1st District Engineering Office sa Santo Niño, Samar. Usay nga top 2 most wanted person sa provincial level akusado sa statutory rape gindakop sa mga kapulisan. Amod to naton mga headlines. Mga detalye katukiban yan sa second 30-minute stretch. Good morning, Eastern Visayas. Balik sa imo, Kauban Ria. Good morning, Eastern Visayas. Alright, daghang salamat Sir Jean sa imong pasiunang mga impormasyon nga naandam sa puwersa gyud no sa Radyo Pilipinas Calbayog. Gikan sa Calbayog biyahe na sabta mga ka-RP no o pa Borongan, Rise and Shine kanimo Miss Diana Camplon. Good morning, Eastern Visayas. Yes, Rise and Shine, Miss Ria. Thank you so much. Maupay nga ito natin mga partners. Yan na nga tagnaa. Sugod man natin mga viewers, listeners nga nagpapabilin tikang pagkadahadton kaagahon, ano? Abrilaton mga radyo maupay nga aga. Hangaran ito nabugos nga person na DYST Mamon Station Manager at Ruth Abunda. Chief Texter Joey Policarpio, manid min Sir Buboy nga nanaka na partner, Didia Master Control Coach Sir Yufem Bunad Jr. At din kamplon at ni makakabakyang tikang naman na Didia DYS Radyo Pilipinas Borongan. Siyempre, pagpathin balita, tikang hito na atin syudad han Borongan, ngan probinsya Eastern Samar, matikang gihapon natin mga news contributors. Good morning, ito na atin na production team, Ate Pen Pumida, Ate Soca Berian, Ate Daisy Lolos sa Belazar. Ayan, madalumdum nga na mahagkot nga morning nga dihiton City of Borongan. 23 degrees Celsius ito natin air temperature but it feels like 26 degrees. Ngan kung kakulop mo pa ito na panahon sangkay yan nga adlaw. May ada 50 nga ada 70% yan tsansahin pag-uran. Yan nga aga nga da pahituan kaadlawoy. Nga na posible pa nga gihapon hituan kakulop sa alitandamla ito natin mga panangga. Hit posible nga tigda nga pagbuhusin masulog nga oran. Ngan sugod man keep safe iton mga mabiyahe may ada mga lakaw. Mabiyahe pagawas mapagawas man hiton ira Bungto or city hiton Borongan. Pag taga-tubig, guray man paabiso itong Borongan Water District para hin water service interruption. Gana sugad man na doon pag taga-kuryente okay gihapon. Paglalauman ta 24/7 nga magiging mo pa ito na supply hit kuryente bugos nga hadaka nga parte. Ito na bugos nga probinsya Eastern Samar. Uray man hiragin na pagawas si pinaagiton ira Facebook pages nga mga paabiso para yan ang adlaw nga hito na tiparabot nga weekend. Nga na pagtaga Pasi Orden generally peaceful gihapon na didiha City Borongan na bugos nga probinsya hiton Eastern Samar. Ore man na dumarag ka nga mga insidente nga nahitabo 24 na nakalabay nga 24 oras. Paabiso ito na BFAR Eastern Visayas Sangkay nagpapabilin na hailarom ito na shellfish ban an Matarinaw Bay Eastern Samar tun baybayon han General MacArthur. Kinapundan or nani nga na Salcedo mahitungod nga nagpositibo red tide toxin or saxitoxin at mga shellfish meat samples or sample han mga unod han pantion nga ginkolekta hini nga karagatan.
So mataod-taod na ini nga nakapailarom ha shellfish ban. Salit makagot nga ginadidiri ito na panguha, pagkaon nga na pagkolektahin nga tanan nga klasin pantion. Pantion or shellfish nga seeds or alamang nga tikang hininga kadagatan. Ngan sugad man hingni nga paabiso adala gihapon na ilarom hiton local red tide warning. Ang kadagatan naman han late may tungod nga nagpositibo gihapon ha paralytic shellfish toxin. Adtun unod han shellfish meat sample. Yan, alam mo yun isang kahit doon ato na mga pasiunang impormasyon nga oras nga 22 minutos na nakalabay alas 8. Di naman ito mga laray uluhan na hikayhan na DYS team. Sobrang 1.6 billion pesos 2026 annual budget. Hiton LG Boronga na padaan gintatalakay hiton ng konseho laki pa doon DRM fund. Ngan balangkayan andam na para hiton SPAAM 2026. Mga pasilidad nga sports venues haros tapos na. Yan sa kahit doon Italian yan pagbalik phase 2 din hila atin tramdan. Good morning Eastern Visayas. Back to you Miss Ria. Good morning, Eastern Visayas. Dagang salamat usab Ms. Dayan Complano sa imong pasiunang mga impormasyon at ang mga balita usab nga naandam gyud no sa puwersa sa Radyo Pilipinas Boronga nga ihatod pod later no ang detalye sa second half ning atong tulumanong Good Morning Eastern Visayas. Ikan sa Radyo Pilipinas Boronga sige ato na usab dawaton sa pikas linya aron maghatod usab no sa mga pasiunang update ang naandam usab sa Philippine Information Agency kun PIA Rise and Shine kan nimo Sir Aaron Cotihar. Good morning, Eastern Visayas. Yes, mabuhay and rise and shine, Miss Ria. Maupay gihapon nga aga didahaton Hayo Station, Sir Jean, Miss Dayan, and Miss Michaela. Good morning gihapon haton Facebook Live viewers nga suking nga mamarati. Isa cold weather cloudy diha Catbalogan City and mahagkutay talaga. Ako Aaron Cotihar from the Philippine Information Agency. Samor mga kapod niya ng adisyon. Kaupod yapon nato ni Ronian, Ronald Roma, para magpadangat hin mga balita niyan hit second half hit. Good morning, Eastern Visayas. Power updates tika nga sa Melco 2. Para yun na or buwas nga adlaw in waray kita may nakuha nga bagong power interruption updates tika nga sa Melco 2. Pero padayon lagi hapon kita pag-monitor hin kadugangan nga updates sa official nga sa Melco 2 Facebook page. Pati naman han water advisory. Hin papasabothan Tubig Catbalogan Corporation nga may da schedule water interruption yun nga adlaw Enero 30 tikang alas 8 han aga tubtob alas 11 han aga. Tungod han pag-check nga paglimpyo han way strainer mainline San Andres Modular Media Filter Facility. Apektado inian nga tanan nga service barangays. Salit ginaaga tanan nga mag-andam pinaagihin pagtipig igo nga supply hin tubig. Ini nga aktibidad importante base masiguro ang padayon nga epektibo nga ngan masasarigan nga supply hin tubig ha komunidad. Weather updates tigang DUST Pag-asa. Sumalahan latest nga regional weather forecast han DUST Pag-asa nga ginpagawa sinang adlaw alas 5 han aga Enero 30. Apektado yun na ang Visayas sa northeast monsoon. Samtang may shear line nga nagdudurot in pagnaranuran iba nga bayan hariyon. Para Samar Province, maka-experience kita in may partly cloudy, tubtob cloudy kalangitan nga may da rain showers or thunderstorms. Dabida yun na ining adlaw. Ang temperatura ma-play around 20 to tubtob 32 degrees Celsius. Pag-abot hanggang naman tubtob buwas may da basyan di DUST Pag-asa weather forecast in makakaabat kita in cloudy skies at may daghapon pag-uran ngan pagkidlat pagdalugdog. Samtang ang hangin in mapapadayon nga moderate kang northeast ini mga banda. Ngan an baybayon naman in mahimo nga moderate an balud.
Ginahangyan publiko labi na harani nga dagat kan kabukiran nga magmatngon, mag-andam, kan magpabiling nga updated han mga masunod nga abiso han DST Pag-asa. Para aton presko nga notisya headlines, Samar nagpabaskog ng aktibo nga suporta ha 30th National Autism Consciousness Week 2026. Mayor Hamotuginaw, inaghat ang nabibilin pa nga mga NPA nga magbalik loob. Babae nga wanted ha adultery na aresto ha basay Samar. Ang mga detalye gahatag nato ni Ronian. Back to you, Miss Ria. Good morning, Eastern Visaya. Yes, salamat Sir Aaron sa pasiuna usab nga mga impormasyon and atangin niyo later no ang detalye usab no sa mga balita nga naandam sa Philippine Information Agency. Ending takna ari na punta no sa update sa Baybay City Leyte. Pinagig yun no sa atong affiliate station DYDC-FM. Rise and shine kanimo, Miss Micaela Gongara. Good morning, Eastern Visayas. Yes, thank you so much, Miss Ria. Good morning. Maadyo nga buntag sa atong mga suking tigpaminaw sa mga perwigyo sa baybay ng atong tulumanon. Good morning, Eastern Visayas, diha sa Southern Leyte. Maayong buntag, Visayas State University. Maayong buntag, Baybay City Leyte. Good morning, maayong buntag, maupay na aga ha aton mga partners ning atong tulumanon diha sa Borongan, Calbayog, og sa PIA no ang yun man sa RP Sugod. Good morning, maayong buntag mga higala. Good morning sa atong mga listeners via 104.7 or sa mga nag-watch nato live sa atong Facebook live mga higala. Mayong pagpaminaw and yes atangi or ubanin ninyo ko tubalas noy bining atong tulumanon. Good morning, Eastern Visayas. Sa kalan sa mo station manager Dr. Cristina Gabrilio, radio engineer Sean Villa Gonzalo, kini si Micaela Gongora. Maghatod kaninyo sa mga balita updates dinhi sa dakbayan sa Baybay Leyte. Okay, alang sa mga pasiunang impormasyon, weather updates at mga higala. So sa pagkakaroon, nagpakita gyud ang atong haring adlaw no. So ang temperatura nag-vary between 23 and 28 degrees Celsius no. And very cloudy daw na ay nagpakita ang atong haring adlaw apan cloudy ang atong kalangitan mga higala, and risk of showers at the end of the morning is expected no. And yes, 23 degrees Celsius upon feels like 25. And this afternoon mga higala adto na usay a few light showers as forecasted no. So dapat andam ta pirmi magdala gyud og proteksyon sa ulan or sa init baka nga panahon. Sa lain pang update sa atong gikan sa Baybay City Water District mga higala, aduna no sa gilusad nga disconnection advisory ug mapuhon Enero 31 sa Area 18 sa Barangay Kilim, and on Sunday February 1 na Pebrero 1 sa Area 19 Barangay Gabas and Patag. And take note pod mga higala nga disconnection that fall on disconnection schedules that fall on a holiday or weekend will be implemented on the first working day of the week. So that would be next week, Monday. So doon na pa mo higayon sa pagsettle sa inyong mga unpaid water bills. Kalain pang hibalo mga higala. Wala na abiso ang atong Leco 4, so walay power interruption no. And sa atong kapulisan na peace and orders dakbayan sa Baybay nga sitwasyon, yes, peaceful ang atong dakbayan sa Baybay, walay mga major incident no nga naka-threaten sa atong security, o padayon ang paningkamot sa mga kapulisan nga mapalig-on pa ang mapaligon pa ang ilang mga inisyatiba aron maligay ang mga krimen and unsa pa na diha ang mga unlawful incidents. Og sa atong lain pang pahibalo gikan sa Baybay City Information Office, tungod kay nagkadaghan o daghan ang mga baybayano no nga nagparehistro o magpa-update sa ilang national ID o mga higala. So nunot na naghatag na og priority numbers ang atong national registration team kagahapon
diin kadto nga mga priority numbers iserve kadto karong adlaw Enero 30 dito sa may Assembly Hall, 4th floor sa Baybay City Hall. And karong adlaw usab mga higala, maghahatag na usab ang maong buhatan og priority numbers para ugma pohon. Enero 31 adlong Sabado, alas 8:30 ipanghatag nila karon mga higala no dito sa may Assembly Hall 4th floor para sa registration ugma og dili na sila mudawat og walay priority number ang usa ka kliyente o baybayano no nga mo avail o magparehistro. Busa siguruha nga makakuha gyud og priority number karong adlaw Enero 30 long Biyernes. Again dito sa Assembly Hall sa Baybay City Hall kay limited lamang ang slots no, in fact 100 slots lamang ang ang available para ugma sa National ID registration mga higala. So yes, mao kada take note mga higala sa mga wala pay National ID, mamahimo magkuha na og priority number dito sa atong City Hall. Sa lain pang may nungdanong pahibalo gikan sa atong tunghaan Visayas State University. Particular na sa atong University Health Services kon UHS, sugda na ang annual medical examination sa academic year 2026 to 2027 alang sa mga continuing students karong adlaw Lunes, Pebrero 2 mga higala. And nagpagawas ang naasoy nga buhatan og medical examination process map para sa mga continuing students aron guided mga higala no. So alang sa mga second year, ang inyong schedule Pebrero 2 kutob Marso 31. Alang sa mga high school students, Abril 6 kutob Jes ning kasamtang tuig. Sa mga third year students, Abril 13 kutob Hunyo 2 o June 2. Sa mga senior students na no, sa 4th year, 5th year, 6th year, Hunyo 2 kutob Hulyo 3 sa mga higala. Og sa mga MS and PhD students, Hulyo 6 kutob 13 ang schedule for medical examination. Please be reminded nga walay medical examinations nga sa mga schedule on nga natunong no sa national holidays and during sa salingkusog ngay paygayon sa atong tunghaan karong maabot nga Pebrero 9 kutob 12 mga higala. So ang gikinahanglan ninyong buhaton, step 1, registration and retrieval of medical records. Kinahanglan aduna gid mo ikapresenta nga valid school ID and infirmary number, and mga laboratory results kung gi-require mo medical certificate on the day of the examination, etc. Unsa pang gi-require mga higala, kinahanglan gyud ninyong dalhon. And x-ray, kinahanglan sa pagpa-x-ray kung expired ng inyong x-ray result, kay validity niini is 1 year only. And sunod na mga higala, step 2 will be vital signs assessment to sama sa blood pressure, heart rate, temperature, height, weight, etc. And step 3 will be the physical examination. No? So comprehensive assessment ang himuon sa atong physicians diri sa VSU Infirmary aron ma-determine ang inyong overall nga health status and medical fitness mga higala. Okay, so mo kato ato mapasiunang impormasyon o mga pahibalo dinhi sa atong nga nakalap dinhi sa atong CBN DYDCFM ug alang sa mga uluhan sa balita nga nakalap karong buntaga. Southern Leyte jackfruit farmers may bisita sa VSU field root crops aron sa pagkaton sa moderno nga pagproseso. Coconut Carabao Development Project kung CCDP nagpalig-on sa malungtarong panginabuhian sa Leyte pinagi sa Dairy Bull Entrustment. At ang dugang detalye ng mga balita sa pagbalik ng atong unyat sa pagbalik ng atong tulumanon. Good morning Eastern Visayas. Back to you, Miss Ria. Good morning, Eastern Visayas. Daghang salamat, Ms. Micaela, no, sa ibong pasiuna usab nga mga impormasyon. And para usab diri no sa atong probinsya sa Southern Leyte, panahon nato no update sa atong panahon no same pod diha no sa Katbalogan, Sir Aero no kay cloudy pod no ang atong panahon karon, and gan expected pod na nga kay mao pod ang gipagawas pod nga update gyud no sa DOST Pag-asa. So ang Eastern Samar, Leyte and Southern Leyte no makasinati gyud ta og mapanganuron no nga kawangan
kinahanglan nga aduna usab katag-katag yun no nga awan o padugdog kila tungod kana no sa share line. Okay, samtang peace and order generally peaceful, wala na kay mga dagkong panghitabo no ang na-record sa atong otoridad. And mao na nga padayon pud sila no sa pagpatuman gyud no sa balaod aron masiguro gyud no ang hapsay ug linaw gyud no nga komunidad. And power update so adunay pipila ka mga naka-schedule gyud no nga power interruption. Unahon nato mga ka-RP kay karong adlaw so nagsugod 8:30 AM to 12 noon. Oo, apektado dito sa may portion sa Barangay Pananawan, Mason City, corner National Highway to Airport no kay doon na sila tanggalo no ang Suleco o mga nadaot na nga poste. And aside ni ana 9 AM pod to 5 PM dito sa may Sitios Abihid and Abining Tigbawan, Mason City. And then ugma pohon 9 AM to 5 PM San Agustin, Pinaskuhan and Hinapo Gamay, Mason City sa umaabot pod Lunes Feb 2 9 AM to 5 PM no apektado Barangay Lunas, Mason City no. And ang rason ni ana no pulos pod no nga adunay pagan nga single phase line reconductoring from bare to insulated no sa maong mga dapit. And then dugang ni ana ugma pong adlaw kanino NGCP no scheduled power interruption 5 AM to 8 AM. Apektado gyud no ang entire coverage area gawas lamang no sa isla sa Limasawa. So Southern Leyte to Kikilo, Abuyog, Leyte. Kaya doon na po pahigayon ang lineman no, sa NGCP nga correction of critical hotspot no, of line Diaz and Mason subs station and also dito po sa may Nasaug along Mason Nasaug 69 kV line. So mao na no ang atong mga naka-schedule nga power interruption. Samtang water update walay notice nga gipagawas ang Sugod Water District bahin sa disconnection schedule o kay dili pa lang pamampudugay no first and second week of January no gipatuman man lagi pod ang disconnection schedule. Pero oo Sir Aaron, Miss Micaela, Miss Diane, Sir Jen, I don't know if same pod no na experience pod ninyo diha no sa inyong mga area kay nakiusahay no mukalit lamang gyud og kapaong ang kuryente ang linya sa tubig. So mao pod nang mag-ulpod taon ang mga konsumidores no kay kinilaging busy kanunay unya labi na kay ting fiesta na usab. And gani karong adlaw adunay pipila no ka mga barangay diri sa Sugod no ang nag-celebrate og fiesta. So baka naman diyan. Oo, ayan so happy fiesta di ay no. Oo kaninyo and yes para sa simbahang Katoliko no pag feast gyud no sa respective po no nga mga saints no sa ilang mga area. Okay, sige. And para sa uluhan sa mga balita nga naandam sa puwersa sa Radyo Pilipinas sugod mga Juana sa St. Bernard, gibansay bahin sa just making og tailoring LG buntok giila sa RIHAC 2025 og LG matalong gipasidunggan sa DILG tungod sa husong pagpatuman sa peace and order og anti-illegal drugs program. Standby mga ka-RP no. Oo, mga ka-DYDC and PIA kay sa atong pagbalik ihato na gyud sa puwersa sa Presidential Communications Office kon PCO ang kumpletong detalye sa mga balita para karong adlaw nga Biyernes suman lamang ning pipila ka mga maynundanong impormasyon. Dengue na mula sa kagat ng lamok ay ating maiiwasan kung 4S ay ating isasagawa at pakikinggan. Search and destroy. I-destroy natin yung mga maaring pamahayan ng lamok sa pamamagitan ng pagtaob sa mga kagamitang maaring pag-ipunan ng tubig at pag-intlugan ng lamok. Self-protection. Ito ay pamamagitan ng pagsuot ng damit na may mahabang manggas o pantalon o maaring paggamit po ng insect repellent. Seek early consultation. Unang simptomas pa lang katulad ng pananakit ng tiyan, tuloy-tuloy na pagsusuka, pagdurugo ng gilagid o ilong, pagkapagod o pagkabalisa, dapat po kumonsulta na tayo sa pinakamalapit na health center at doktor. Support fogging and spraying. Sa mga lugar lamang na may pagtaas ng kaso ng dengue. Tayo ang simula. Ugaliing maging malinis sa katawan at malinis sa kapaligiran. Siguradong hindi lamang dengue fever ang maiiwasan. Isang paalala mula sa Radyo Pilipinas. Stop and Spot. Paano tayo makasisigurong legit ang impormasyong nababasa natin sa social media? Spot the source. Hindi porke nag-viral, totoo. Kaya laging i-fact check ang impormasyong nakuha at tukuyin kung credible ba ang sources ng mga ito. Spot the purpose.
Hindi lahat ng nakapost ay may mabuting hangarin. Ang iba ay may intensyong makapanira lamang. Kung sa inyong palagay ay hindi nakatutulong para sa mas nakararami ang impormasyon, huwag na itong i-share para hindi na magdulot pa ng gulo o pagkalito. Spot the ownership. Legit o edit? I-double check kung totoong nanggaling sa mga legit news providers ang impormasyon dahil baka edited lamang ito ng kung sino para magpakalat ng fake news. I-check muna ang kanilang mga official social media platforms para makasiguro. Spot the time. Updated ka nga ba? O baka outdated na yung balitang na-share mo? Siguraduhin na tingnan mabuti rin ang month, day at year ng impormasyong inyong binabasa upang hindi maging sharer ng mga lumang balita. Let's be part of the solution. We can be warriors against disinformation and misinformation. Maging mapanuri sa lahat ng oras. A message from Presidential Communications Office, Department of Education, Commission on Higher Education, DILG, DSWD, Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. This is a public service announcement. Dahil na rin sa matinding init ng panahon, kabi-kabilang sunog ang nagaganap. Kaya narito ang ilang tips para sunog ay maiwasan. Palaging i-unplug ang mga gamit na hindi ginagamit, lalo na kung aalis ng bahay. Bantayan at suriin ang mga electrical connections para sa mga faulty wirings. Iwasan rin ang octopus connection ng mga extension cords. Ugaliing i-check ang inyong mga LPG para sa singaw o tagas. Bantayan ang mga nilulutong pagkain, lalo na kung nagpiprito. Huwag itapon ang upos ng sigarilyo kung saan-saan. Huwag mag-iwan ng bottled water, glass bottles o kahit piraso ng salamin sa pwestong direktang nasisikatan ng araw. Sunog ay maiiwasan. Maging alerto, maging ligtas. Isang paalala mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. This is a public service announcement. Public service announcement. From PBS, Presidential Broadcast Service and Radyo Pilipinas. Good morning, Eastern Visaya. And we're back again. Parang ko mong nagsubaybay sa tulban ng Good Morning Eastern Visayas ug ningtak na sugda na sa puwersa sa Presidential Communications Office kon PCO ang paghatod sa detalye sa mga balita. Unahon ang balita nga naandam sa Radyo Pilipinas. Kalbayog, Rise and Shine pag-usab kanimo Sir Jean Navilon. Good morning, Eastern Visayas. Salamat kauban Ria, mga senior citizens, PWDs, o vulnerable sector sa Northern Samar tatagan oportunidad nga makatrabaho sa detalye. Adyan report ni Charmaine Perito Balbas. Radyo Pilipinas report. Ginpahilawig sa gobyerno probinsya sa Northern Samar ang oportunidad sa trabaho para sa mga senior citizens o persons with disabilities. Opisyal na ginlansar ang Empower Work Program kahuman permahan ni Gobernador Haris Ongchuan ang kontrata san serbisyo kaupod ang unang batch san mga benepisyaryo tikang sa mga bungto San Catarman, Bubon ug San Jose. Ilarom sang programa magkakamay-ada flexible nga trabaho ang mga kwalipikado nga senior citizens ug PWDs may 20 oras kada semana ug sweldo nga 4,000 pesos kada bulan sa sulod sang 3 ka bulan. May kaupod luwat ini nga wellness kit kahuman ang programa. Katuyuanan sa Empower Work Program nga pakusgon ang inclusive employment, igduso ang dignidad ug tagan tsansa ang mga miyembro sa vulnerable sector nga maging aktibo nga parte sa ekonomiya. Maabot 40 nga PWDs ug 20 nga senior citizens ang makakabenepisyo sa unang nga tuig sa implementasyon sa programa. Para sa Bagong Pilipinas, Charmaine Perito Balbas, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Kalbayog. Salamat Charm sa nimo report. Good morning, Eastern Visayas. Samtang sobra 1.6 billion na pesos sa 2026 annual budget ito na LG Borongan, padayon nga gintatalakay ito na konseho, DRM Fund, gintratar. Ang detalye matikang kanatiso Caberia. Radyo Pilipinas report.
Pagpapadaan ni deliberasyon it sanggo na yan panglungsod ang syudad ng Borongan it sobra 1.6 bilyones de pesos ngayong proponer nga 2026 annual budget at LG Borongan nga pinangungunahan ni Acting City Vice Mayor SP Member Maria Rosendasa upod tinutukan ng Konseho at Disaster Risk Reduction and Management o DRM Fund hini nga marathon session ng Merkules Enero 28. Partikular gintalakay na sabi nga budget deliberation adtong kantidad nga sobra 40 milyones de pesos nga pondo nakaparte ang DRM Fund. Ang nasabi nga pondo ni ginalutaga development of DRRM infrastructure support facilities sugod ang masunod rehabilitasyon and flood control system phase 2 wa barangay Kabung nga nagkakantidad din 5 milyones de pesos, construction and drainage canal sa circumferential road na barangay Campisaw nga tipakadto hit sitio Baras Creek Phase 2 barangay Balod nga kantidad 10 milyones de pesos, construction and rehabilitasyon og diklaging and drainage canal Baybay Boulevard barangay Bing and barangay Sabang South kantidad 8 milyones de pesos, construction og rehabilitasyon and drainage canal May Libanan Road barangay Sungko kantidad 6 milyones de pesos, rehabilitasyon and drainage canal barangay A kantidad 2 milyones de pesos, construction and drainage canal Eugenio Abunda Senior Elementary School barangay Campisaw kantidad 3.5 milyones de pesos o construction and drainage canal sa circumferential road corner San Pedro Street Phase 2 barangay Balod nga nagkakantidad din 3 milyones de pesos. Samtang nasabi nga pundo, kantidad 600,000 pesos ang iginalutaga procurement kan installasyon in public address system sa poblasyon barangay San Syudad o kantidad 700,000 pesos ang iginalutaga procurement kan installasyon in hazard maps sugod han tropical cyclones, storm surge ug flooding. Gan ginalutagaan liwatin pundo kantidad 2 milyones de pesos para in construction and evacuation facilities sugod han child-friendly spaces, breastfeeding room, temporary learning spaces ug couples room. Ang nasabi nga mga alokasyon ay niginsayo na konseho ni City Budget Officer Attorney Maria Joyce Claire Caspe Evico, kaupo dira City Disaster Risk Reduction and Management Officer Engineer Jaime Voces ug City Engineer Lucit Afable nga hinintutungdan nga mga kawani ang CDMO ug ang City Engineer's Office. Para sa Bagong Pilipinas, Kaberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Damang salamat at iso Kaberia, ang detalyon balita. Good morning, Eastern Visayas. Alita naman tika ang didiha PA Samar, particular na probinsyan Samar nagpabaskog hinaktibo nga suporta 30th National Autism Consciousness Week 2026. Ang detalye igahatag ni Ronald Roma. Probinsyahan Samar rin aktibo nga suporta 13th National Autism Consciousness Week 2026. Diingin agad ang tanang nga opisyal nga empleyado ang gobyerno habugos sa probinsya nga magsulutin asul nga bado o blue accessories como simbolo ang solidaridad ng pagkarawat parahan mga individual nga ada autism spectrum. Ini nga panawagan gimpatumang pinaagi ang Executive Order No. 03/2026 nga gimpagawas ang Gobernador Han Samar. Hakat Balogan 1 Speed Center, gimpay gayon ang Angels Walk, showcase of talents han mga speed pupils, magic and bubble shoe, nga iba pa nga mga aktibidad kaparte ang obserbasyon ng 13th National Autism Consciousness Week. Durante ang aktibidad, naghatagin mensahe Dante Bernardito, han Persons with Disability Affairs Office, iya gimpay numduman nga autism, hindi rin dapat kitaong kumukakulangan, kundi kumubahin ang pagkakaiba-iba nga nagdadarahin talagsaon niya kusog, talento nga abilidad at tagsang individual a komunidad. Samtang ginaghat naman ni Dr. Carmen Arlim, Speed Coordinator hangkat Balogan City Division, nga himuon nga mas inklusibo ang eskwelahan ng komunidad. Agud ang mga kabataan nga may autism makaabat hin pagkarawat pagintindingan pantay nga higayon na edukasyon. Hakalbayog City naman inag-organisa ang City Disaster Risk Reduction and Management Office hindi RM Vulnerable Sector Inclusivity Program ng hands-on CPR training orientation kumubahin ang Autism Awareness Month. Personal nga inatindiran ini ni Kalbayog City Mayor Raymond Uy nga nagpakita ang suporta syudad para ang inclusivity ng kaandam hapanahon hing kalamidad. Ini nga mga aktibidad nagpapakita ang padayon nga paningkamot ang mga lokal nga gobyerno sa Samar nga mapahaluag pa ang pagkilala
pagkarawat yan aktibo nga pag-upod han vulnerable sectors labi na han mga may autism ha mga programa hang komunidad. Tika nga PIE Summer World Roma, good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Samtang ang sa mga balita nga nakalap sa VSU DYDs FM, Southern Leyte jackfruit farmers may bisita sa VSU Field Root Crops aron sa pagkaton sa modernong pagproseso. Ani ang detalye sa akong report. Dulan 50 ka mga mag-uuma sa nangkagikan sa probinsya sa Southern Leyte ang may bisita og milibot sa pasilidad sa Philippine Root Crop Research and Training Center kon Field Root Crops. Ang mong kalihukan gihimo pinaagi sa Provincial Agricultural Services Office isip kabahin sa learning journey to Baybay jackfruit processing in Baybay City, Leyte og atul sa campus tour sa mga mag-uuma sa Visayas State University. Gipaambit ni Field Root Crops faculty member Jenny Rose Palma ang mandato, mga programa o papel sa Field Root Crops sa panuki-duki, pagbansay o pagpaambit sa teknolohiya sa agrikultura isip National Center sa pagpahigay ng research and development sa Lagutmon. Dugang pagipangunahan ni Science Research Assistant Mary Rose Maniego ang pagbisita sa processing facility sa center. Gipakita og hisgutan ang lain-laing mga inobasyon sa makinarya sa Field Root Crops sama sa extruder, vacuum fryer ug pneumatic dryer. Gipasabot usab ni Maniego ang practical nga paggamit sa maong mga makina sa pagproseso sa value-added nga mga produkto gikan sa nangka ug mga lagutmon. Pinaagi sa maong pakiglambigit, gipakita sa Field Root Crops ang padayon ni ining commitment sa knowledge sharing, technology transfer ug capacity building. Tumong usab ni ini nga mapaligon pa ang kahibalo ug abilidad sa mga mag-uuma sa modernong pamaagi sa produksyon aron mapataas ang kalidad sa produkto ug masiguro ang malungtarong agri-enterprises sa Rehiyon 8. Gikan sa VSU DYDs FM, Micaela Gongora, Good Morning Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Sa dugang balita, magahuwana sa St. Bernard, gibansay bahin sa dressmaking o tailoring. Aniyang akong report. Radyo Pilipinas. Report. Gibansay ang mga kababayan na lumasakop sa St. Bernard Gays and Lesbians Association kung sa bigala sa dressmaking o tailoring pinagisaw sa TESDA National Certificate 2 or NC2 training. Matod kang sa bigala President Cliff Joseph Cinco ana sa 20 ka individual ang nisalmutini nga pulos nagtinguha nga mapalambo ang kahibalugana sa paghimog pagtahi ug mapanapton isip kabahin sa pagpaligon sa ilang panginabuhian. Ang maong pagbansay na sa napo kaadlaw nagisugda ni atong Enero 23 sa bilauman nga maghatag og dugang oportunidad sa mga partisipante alang sa employment o livelihood opportunity. Pinaagi sa programa sa TESDA, gisuportahan ang mga kababayan sa pag-angkor og technical nga kahanas nga magamit sa negosyo, trabaho o self-employment. Balita gikan sa lungsod sa St. Bernard para sa Bagong Pilipinas. Ria Mikati, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Good morning, Eastern Visayas. Rape, numero 2 nga wanted person provincial level dakop. Ang mga elemento sa tinambakan sub-station sa Galbayog City Police ang nanguna sa pagpangulo ni Police Executive Master Sergeant Umamukar Aba, ilaron sa direct supervision ni Police Lieutenant Colonel Dinver Rivita, Chief of Police Calbayog, nagdakop sa top 2 most wanted person provincial level sa kaso nga sa Chotori Rape banda alas 12:45 sa Kunup, Enero 26, 2026 sa Barangay Basud, Calbayog City. Nadakop na suspect ginkilala nga si alias Carl, lalaki 30 anyos, may kalungon, high school level, airport baggage loader, nga ang residente sa Barangay Trinidad, Calbayog City. May standing warrant of arrest sa kaso nga statutory rape. Ang warrant ginpalusad ni Honorable Maricar Robante Lucero, Acting Presiding Judge and Regional Trial Court, 8th Judicial Region, Branch 32, Calbayog City, Samar, Pitsado
Enero 5, 2026, waray ginrekomenda nga piyansa tigang sa FB page sa Police Calbayog. Alas 8:57 din hinana nagtatapos ang pag-participate sa DYOG Radio Pilipinas Calbayog sa Good Morning Eastern Visayas. Sa ngaran sa nakaubod ko sa control, si Engineer Juven Cardenas. Jean Navilon, nagbabasalamat sa inyo pamati. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Nga na para kadugangan ng sumat balangkayan andam na para SPAAM 2026. Mga pasilidad ng sports venues haros tapos na. Padaan ng mahugot nga preparasyon ng bungton balangkayan para hapag panagbalayhan SPAAM 2026. Nga nakakalo Enero 29, makikita na doon dakong pagbabag-ong na kaupayan ng mga sports facilities nga magsisirbing nga uyasan ng mga atleta tikang habugos nga probinsya ng Eastern Samara. Ikag mga open na courts, tubtub ha indoor arenas, ang komunidad nga ng lokal nga panggamanhanan, inapaday na pagsiguro nga magiging magarbong nga hapsay ang pag-abi-abihan mga delegado, coaches nga mga bisita. Sentro ng aksyon ang mga multipurpose outdoor courts ang bungtoy na aktibo na yan nga ginagamit para haadlaw-adlaw nga practice nga na friendly matches and basketball and volleyball. Ini nga mga pasilidad din pa daw nga ginaobserbaran nga ginetetest ang mga lokal nga atleta agud masiguro nga nasusunod atong standard para kompetisyon nga andam habisan anong kakurian haadlaw hiton uyag. Dakong gihapon na ito na focus sa rehabilitasyon ng mga play areas para ha volleyball. Hapaning kamot han balangkayan nga magkamay-ada accessible nga community-centered nga facility ginayadan mga court markings. Gin siguro ang perimeter nga nagin atiman at tuon kahaluaghan lugar agon maging talwas ngan komportable para ha mga mag-uruyas. Sentro ng preparasyon ng Balangkayan Civic Center kundiin padayon ng interior works nga na pagpinturahan court. Ini nga indoor venue magsisirbing nga dapit para mga dagko nga uyas. Seremonya nga mga opisyal nga aktibidad hanes paam. Gintitirog din hito na color katalwasan nga di kalidad nga pasilidad ha ilarumhan uusang atop. Labot lang mga dikalidad nga pasilidad na ibagihapon na doon na palibothan balangkayan na napapalibutan hin mga puno hin lubi, presko nga huyupan dagat nga murayaw nga langit. Ini nagahatag hin mapasong makasaysayan nga makasaysayan nga eksperyensya nga diri la limitado kompetisyon. Kundi upod nan pagpapakitan lokal nga kultura nga nagkarakterhan bungto. Ang balangkayan inandam na para mag-host, andam maghiman kasaysayan na pinaagihan sa SPAAM 2026. Ini nga detalyon balita gina-file ni Ate Daisy Lalosa Belizar. Aton oras, 59 minutos na nakalabay, alas 8 sangkay. Og din hinaman, tinitiklo pa naman ang partisipasyon niya ng adlaw. Damang salamat at nato news contributors Ate So Caberia and Ate Daisy Lalosa Belizar. At diyan kamplo na ito niyo nakabakyang, din hila aton taramdan. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Yes, sir. Pangaran naman. Naghatag ni mensahe ni Pangaran naman ng Mayor Philippine Information Agency Samar. Mapadayon pa po ba? Or actually? Ikaw, pwede na ka manamilit and pwede po mo ipadayon. Okay, sige po. Pangaran ng Philippine Information Agency, Sir Visayas, to our regional head, Sir Rian Arinto. Ako naman ni Aaron Cutihar from PAA Samar. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Yes, wala na tayo igong oras. Manamilit na nga itong din na natapos ng partisipasyon ng atong CBN ng DYD's FM sa ngalan sa mong station manager Dr. Cristina Gabrilio, kinay si Micaela Gongora, alang ni atong tulumanon. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas.
Wala na kitay igong oras pa. And yes, so mao kadto ang pipilag yun no, sa mga balita nga naandam sa puwersa sa Presidential Communications Office kon PCO para karong adlaw nga Biyernes, Enero 30 tuig 2026. Katapusang Biyernes usab sa buwan sa Enero. So ato yung i-welcome ang Month of Love, Feb. Karong Lunes. Maraming salamat mga ka-RP sa pagsubaybay sa atong tulumanon and sa ngalan usab no sa among station manager Sir Gindo Alaras diri sa Radyo Pilipinas Sugod. Kini inyo lagad sa kanginan makaban ninyo matag Biyernes Ria Yang Mikati kauban nato sa Master Control Engineer Noki Parado and also ang atong mga interns sa Southern Lady State University. Daghang salamat, rise and shine, and God bless Pilipinas. Good morning, Eastern Visaya. Radyo Pilipinas. Radyo